Nabsub ka mo lang, pare ba daw? Purang nga rin, pare. Nangro na kinaimas niluto na rin sa'yo. Eh, yun, napit-pit laki dito bisin na. Bayakin. Wala. Adupay kami tiyo, may bangan dito. Ay, agsirisak pa, ikaw maparay. Anong sanay? Kababain mo king ka. Mala, rumorta ka rin. Siya ako, tin mga white, itikinatang mo amiga pound. Pare, ayun, tagdanin na lipat ako. Kasapulan tayo dito, iti barangay tayo. Burelit, bubong, syaba, gupatang sayaw, nababalat. Hey, maitfarik lang arodin, taglapo dito sa idwap. Aglapo da pa ilay. Ay, burelit, bubong, syaba, gupatang sayaw, manong. Uy, manong. Yeah. Manong, bakit ang mamang, nimsiyat, manong, pura nakidig. Ay, kada, kau kasapaan, nakapirgaw, nabadakap niyo matkamanaw. Ayaw sa nga, ay, pasol niyo Amo yung matamay pare, taglako dito sa idwap. Paglapo kayo pala, may. Hindi ka ita, no, ginabadakanay, dito yung lalako yaw. Pasiya! Yan nanggay. Awamit kay, di pare tag. Ay, salbat. Napanawa na kag. Day to mga minapakit. Ang muna pagnan, nagiti tandao, masalsala, iti dala. Day kini na naglakap. So, napatlakaruday. Ay. Yung awa, nagsabit ng ito yung sudan. Kapmutin makita ni Parintag. Diyan ay taramiday. Ay, palunod pa daw. Talunod. Napanang ka din yung kailan tayo. Ay napandakan ni pari badog ijay syudad. Tamapandakan no agsapul itigatangan da amega pon ti barangay. Ay, gaya man yan. Namayagan na nadadal ti mega pon ti barangay. Nasayat mat dugumatang da. Tapno mang nagti pa nag-speech ni Uncle Kaw. Na ure at da kay ti adayaw. When mabalinda pa nga usaran itong barangay assembly no mapukaw ti kuryente. Wendo usaran kadagiti na dumadum mga aktibidades ti barangay. Takaw, ti plaza. Di kong katok ti tagtaw di dad. Kawak ti parenteng. Usaran, ti kinatang nabigapaw. At sigurado, amanggod na. Nadoki, nagpaiso ti tao na Parinteng! Tadito tayo mo! Parinteng! Kapagpansin! Di Parinteng! Ay, agyaman na. Parinteng! Parinteng! Ang naka-jacket ni kinalagbaka! Urayan ka! Magpaspasa bakit ka di parin ba daw? Tay babain naklaunay di ti kadwan ti tataw. Muna ta. Ano usar na ti ginatang may. Amig ka pa. Parinteng! Maapo ka umano na. Hindi yan po na. Simbaldog ang dagit ti tataw magpagnakit. Hindi. Ay, isa kong tikit kita na dito. Ay, sinasabi na ito. O sidal pagbatek ka apare ba daw? Ay na. Nasaya at nasarakan kabutlan nagparay. Kung nag-itayin ng bayaw-awan ako dito yung syudad. Balat, tara siya pare. Mapantada gusan iti nagparking at itilugan. Taday. Magkawin din. Apay ka man. Day. Apay ka diya kaslam masurong ka pare. Kaya ka magupay lagpay. Kat po natin. Yaku sarang dagdami ka pa. Masanaw. Tidyak mo tinamaw. Nasa dino tayan maw. Sa akin na gano'n titagtahaw. Idusar ko na. Dito yung kaparang amiga pa. Agawin takit eh. Kumusta ngay? Tinapanan nyo kin ni Kapitan ijay syudad. At damot lang nagatang yu amiga punti barangay. Mamati ka mata para barangay day di amiga pun. Umadanay, hindi pa nagkakampanya to yan. Isuapat check, nga iso ti pangusaran ni Parenteng iti day di amiga paun. Ang mamukaw ni Parenteng.
salpag kitikastoy ang piyak. Apa yan, Enteng? Asino ti kasurun mau? Sat? Sat? Sat na sika? Dikit na di apar, badong. Anya tinaramid kan ni pari badong aya. Basta, jaket akad kadwa da jay. Jaket ag mauyong akad wa. Apay, ag mauyong an aya ni pari badong. Ay, naku na mo. Anya, inaramid day tani ka badong kan ni uncle mo nga Enteng. Isumatin ba ka ni uncle ka ang kagawan? Ay, adda nga rod ko kuwasit, ani ka ba daw? No kasta. Pirmi nga rod tiloksaw ni ang kalingdang, kinidata ba daw? Nung nagtatapalang, dila ka nagpampanunutan ni ka ba daw? Kasi nung nagpanunot, kat nung agmauyong ka na ako na ni Uncle Kao. Adda sayang busan amang mangko ba daw? Pudno ka di ti damag na inaramid mo kin ni Kapitan, idi nagkuyog kayo anapan ijay syudad. Anya ka no dayjay? Tiga di panaharamat to iti miga paun? Kay, anya pa'y ngay, nagkunang amin nga aramatom dayjay. Do inaramat kumaan, kay adda makagapaw to ya. Amum kaday, ibagbagada akas kalakano agmauyong kapo iti inaramid mo pa. Anya, agmauyong. Ay, day tadi sana mabaling kanya tuya. Asinaw, tinangibaga iti day ta? Ni Kapitan. Anya. Hay sa magbayab puti iti aras. Maray. Taglamasa. Manit hanga uminaw. Anya. Nasakit. Tinakim ka. Itimbaga di parintay. Nadda ka nukurkuran ka. Mino, agmauyong akadam. Kasyay. Apay, agsakit pailat na ka mo. Kagpay sumo dayta. Nida, tapna mom. Adon, di magibagbaga akastaka, kabadaw. Anya. Agay, saan ka nwa maawat ni tata ba nung timbaga yung madakurkurang na winwag maunyaw? Da, kapay, damon na kayo ba timbaga? Ay, katuna, kitno nagadun ti maritis di ti barangay tayaw. Gukudada. Ti pagsakit ang tinakam ka. Amu na lagaruda iti kamalina. Awan pa ko na naman at dumawat iti dispensa. Baloksawa. Kuro urayak aging gaita. No ba dumawat iti dispensa. Agam awat pa. So baloksawa. Nasair siguro tirik na ni Kapitan aga po iti naramid now. Iso aday jay. Nakadkadlaw akaluksaw na ka. Pahasul amin dadya pa kay. Pasalsaling to, may tigidalan. Ha? Wait, isaw ti makagapo amin dadya pa kay. So napanawa na, kiniparinteng. Kaya inusara ko buti na, daging may kapaw. Ay na, agtal na kaman ba dong. Tinasaya at inkaki di dumawat iti dispensa kini Kapitan. Nyaga po ay. No may dumawat kanya kiti dispensa dadya pa kay. Ay kahit mapanak tubig dumawat kandi parintay. Hangam doawan, jak mo't mapas. Ha? Kas kay laubeng kandi pari badong inteng. Nga ay kung kompornit pagriklikyaran nyo. Urnosan nyo ti pagbagiyo. Agkin naawatan kayo kandi pari badong. Ay nakababain kayo. Da kayo latan ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ay, di pari pa do, tirupang ang mangurdos iti amin. Napayat na anasaya atak. Wala. Anya, ay insulto ti inaramid na. Ay, jak panipatan da dyan. Sap mo, biyak. No, sir, di no, ti balay ni batong dito batang kay kapil zatat. Damo nga man tro may dito Kapitan Enteng. Anyat na ganyaw. Apa asap-sapulan nyo ti balay ni pari ba daw? Ay, siyak ni Aling Rosie. Adaw tang kanyak ni badong nga may sasapad dra asa ba? Isurtaw ba'y kusingiran? At masasapad asap ako na. Wan, Kapitan Enteng. Ay, mabit lang tayo bak ni Kwarog kakaanak ka. Tayo isuro natin katibalay ni pari ba daw? Mas kambangat na mga sabsabong kada kayo tatabadaw.
Itsa dinaway tayo na. Nagbati dito siya ni kagawad kwa na. Nasaysayatin lumapangkalangan ni Jai. Hindi kayo nagsarita. Kasta ka day. Ay, agyaman na ka. Tanapanunod mo ti kasta kwarab. Nangro na ita kita do tigluko-luko at atap. Sige, kaya't kumay tamakita. Dua sino day tabakay. Madlawot importante lawo na iti baga na hadaya. Anya. Asino at day tabakay. Mabalay ngay ladawam kwarab. Natayag. Kan puro amin na buhok na. Islindal ti pamagina kan nakasors iti pulaw. Na. Ay da. Kasi nila magagaran ako na makakita. Kwarab. Ha. Sika. Kasano nga mong tilugar ka? Dahil rin nga ay di. Napigot po. Tanda sintag mo di badong. Ha. Uwa nagpaiso day tangay diya. Rupa, day tiladawan. Bakit? Sakbay na isublekan katis natin nagmuhay, Jay. Bayadam pa'y tinabad ka malakok kasaba. Plus, di pa masakit ngay may dito barangay kabildatan. Manuaya, ti bayad na tinabad ka kasaba. 50 pesos. Plus, di 50 pesos. Apa masakit ngay may. Balay, tsaka gasuta pesos amin. Sana baling ti pamasahit nagsublay. Dauray sa kunti makambaw. Hey. Adoy, ti bayad ka. Apo bakay. Muntoy na tayo dik. Namamanakag. Madlaw mo ta masuron ka kanya. Badraw. Kito na. Masuron na ka talaga. Ayam, sura. Ngam ibagaking ka. Hintod na minsan. Liklikam ti pasal sa lay dalan. Saka naglako-lako iti sidewalk. Kagpasad na, ipabayad mo. Ay, pag-asam ka diya. Sorry, kinapuno na. May parang tatana ka taglako ijay. Ngam, may nagribas ko rin. Marigrig at takla nga, men. Uston, mala, pakawanan kan. Hey, bakay? Hey, agyaban na ka. Ikari, pagbarbaliwak mo ito. Sana ko naman pa naglako, yay. Ay, katrumbang laga. Agyaman na, Mike. Tanaamiris mo, tibindot mo. Kahit di mawat ka, iti pamakawat. Yakin pagarap, na aling rusi mo't lagayan, tinagan na na dya, bakay? Kitgapo ta di mawat kanya kiti pamakawan. Kaya't kau ako yugan na kamapanitayan ng kalmaw ko araw. Ay gahataw, tatabataw. Kaya't kung ornosin may tisusik iti nagbalitan day. Kapag na amiris kumutay ni tatibigdut ka. Nasaya tatabataw. Mala, yung tangarunan iti ni Uncle Kao. Amaw pa nasakit tinakam mo kanya para. So pakawanan na kumaa. Apay nga, adi ka sumungbat paray. Kaya't kadi asaway na di nak mapakawan paray. Aray! Sige, agpakamataya lanan no kasta paray. Ay, agserve kan. Ala, pakawanin kan. Yung ka rin nagbalbalyo ka na. Uwin paray. Yes, agyaman nagparaya. Agbalbalyo akaon. Diakton, ululita, intinaramig ka. Kaya nasaya, tapno nasaya at akanay unti pa nagkumparita. Gap na tamang Enteng, apay dagitoy. Ay, pagbali na matan abude gatoy balay. Anya nga rod nga, itikid ng balay da pare ba daw tipagik ka. Rumat kaskada hos dagitoy, dutiw sa dagit. Dagtay raw. Mabalik nga rami din na kulungan ti manok. Kulungan ti kalding. Uno baboy. Tamatos. Pagpatanong. Ti saludsod. Nangalaam ka dagitoy. Di ka nagsaludsod. Bay anak ka dilang ba na? Diskartek detay. Sige.
Bukod mo diskarte. Ngem, numadaksan ka iti dayta. Di mo ibaga adi ka pinaladipan. Ganag mo na yan. Agaramid pa iti adu solusyon. Tapno pa kairanudan ti barangay. Ay, amamukan dinteng. Ado ngagpay so ti proyektom. Ngem ado ti mapandita bulsam. Doon na ti mo na mo't piksaan ka. Magagda ka. Ti kunam nga takat agnanayo na kasta. Saan mo mailimod laktan ti kinalanggum mo? Addan tugundaway maamuan ti tao asaan anasaya at tiar aramidham. Dandag mo ay nalaing day po. Irwano amen, ipahina day ta resolusyon tapno maitoy day. Kahit itadamot ti daw-dawatin tayon. Ay, nahapirmadan sa amin na ng grail. Kahano yung kadi ngayudong dagita resolusyon. Iti kabitan na panuod Duatan taw. Ipantanto iji ile, sa tricycle munto ti usaran ta pagluganan. May salag na nakagawad ti saan pa nagpirma, kapitan. Asino maninday ta? Amo yun na. Amo yun, no? Asino ti kanayon naglangan? Di kagawad, ano madanon ti panagaawat iti unarariam kat iso ti umununa. Dengi na paratakpeng alas 4 ako na day ti tagalaw. Lang pag. Agawat lat pagalistuan da. Ay, nag-duty, absent. No pa nagawat, ada. Mabalin la ko mga ikatintindik kat kun. Warningan yung mga minakapitan tapno saan nga gruam. Uwing maslamain. Iso nga gruam, tasan pa na warningan. Kapitan, ireklamok man dya ka aruba may. Pinugsat na jay host ti danaw magturong ije balay mi. Binukudan na matan ti danaw. Nagpatinggala nga ni Jebalay na. Balagta kita minto day tay bagbagam. Ay, agyaman at kapitan. Noon dala ko maisil po a house. Ipagnami ko maitis abali adisaw. Angarm, ababamat nga main. Isu a kapilitan, medyo asidag ti balay da, tinangipagnaan may. Balagta kita minto ka di kwarog. Marikwanan. Sakbay nga ibagak tigatanyay, agda magakman pay. Anya ka di manan niya ibagbagada a resolusyon ni kapitan. Day, apay nas ka napakibiyangam day ta ay amare, ay katun natap no amumi mati plano yun. Mamuan yun to no maproban day ta resolusyon. Narigat mo't ano'y waras ko. Mga no sana maprubaran, na di mo kayat nga ibaga disanlaan. Ha? Inak man langay. Nagalas kito gali day tako mariko. Marikwandang. Apay anak kamiso kanaggapo dito ni Mari tuyan. Damdamagan na namin. Doon niya kanuti resolusyon nga isagsagana ni kapitan. Idimbaga kamamuan nanto no maprubaran. Dinardaras na mo tipimanawan. Kasla nakaangot iti bambangsi. Kano pa'y amasatnan ni Marito yang iti proyekto ti barangay. Amangan ba't nga da plano na? Diyak amo amare? Abay, nalalot ang husmaw. Kamsamay. Wag. Tanay. Pinugsap da. Patapata man iti lastikaw. Tapno, madanong na diyay balay may. Asino ay nang pugsat. Pare. Diyak nga rin nakita. Hanggang madatak ka. No makita kila ang tinang pugsat. Pugsat at mat, ti pugsatan na. Ay oras sak mata. Pugsatin dati huskaw, tagwala. Ay, makapasuron ti tao asan nga umno ti aramid na. Pati house, pagbabagti tanda. Ay, anda na damag kaw. Gaibunong ti gobyerno para kadatayaw. Ang mapay na, haging gaita awan pa'y lagmay. Nadamag kumatday ta. Awan pa'y nga ta. Imbagla ko maapagbitin nuludam tayaw. Winyarod ko ba? Ang mga nubukodan manay, ginalay nga kapitan. Makita tayo matlaang anwad da. Saan nagnanayon ama ilamang, tasaan ama balay na may bursa. Ay wala, nukwarta, mabalay gay bulsa. Alam no kikos nga.
Uray ka sa ano ti panangilamang na. Pakitang tulat ta. Ay katuan agpay sugay ta. Tinteng. Anya day takinarton na imiyawid mo. Kwa. Di man sobra arasyon. Anya sobra arasyon. Apay nga da sobra. Apay. Saan mo nga imbunong amin dagit ha? Ibunong kong to. Ay kaanon tupay ngay. Inton madadaan sa mo ibunong. Ayin kayo kit di ibunong. Kwarog. Apay anday. Ay kaibunag yung amin dagit arasyon. Kat ipanyo ije barangay hall, ha? Apay nga miningiyawid yung angkahil. Apay nagdadagsanda kita. Yang kalati mangibunang tay sumutin ng yawid. Inyawid ni Juan, ni Pedro kit din ti mangisublay. Madi nangnugmaw inteng, sikat ti nang yawid. Isu asikat ti mangisublay. Tulugan na kwarok tadadagsad. Apay nga miningiyawid yung angkahil. Trabaho mananday ta. Ay, maminsan pa'y amang yawid ka iti saan aron bang ayawid mo. Makitam ti saan mo pa'y anakit kita, inteng. Ay, sapay nagtatagsan. Ay, inton maminsan, ay di mo ulitan ti kastangay naramid ma. Ay, mapasubong na tao nga bagkat. Mangiramraman kayo matanggay. Berlaki din. Saan ka pakananday? Nalaman langayn. Naminton maminsan, di kay agyawi din itisan yung ako ko, ha? Wala pa yung nagdadagsan, ha? Day, kwalaw! Hapahin anya dagita kinarton. Nagdagsan. Tarasyon dagita. Na, apay ngamin nga ije balay da kapitan ti pangigapwam kadagita. Mo ba yan yung gain? Ita? Ibumbo nagmingay subli dito yung barangay haul. Hindi mo nga ro dito tupak-tupak tama nga no madadaal. Awatok tayo, nagkatsok. Ito ba kiwatan? Nakabanlo ka haun. Nakapay nga mina. Pilat mo sa desaplit. Ay, hindi kaya ti masaplit. Yung sinay tagsubyan na di balay yaw. Ado pa'y ti mabagkatiday. Ay, kapitan. Apay nga min nga gapoy di balay yung tirasyon. Kadamit kaming ti barangay hall apang idagasan yaw. Ita isubsubliyaw. Di ka nagdamag kagawat. Nababanog tataw. Amang badam. Adda na damag ko. Adu ka no ti host di tabalay da kapitan. No kasta gimatang ti adu nga house. Saan kanumod? Adda na kaibaga. Aday jay samot kanu jay imbunong ti gobiernaw. Aha! Adan, timabalin niya ilaban may, kini kapitan da switek. Won, iso amangayab ka itikadwan, taing kay punken nagpaisaw. Winmad, asi nung ataya, tikadwa ka mapanmang kita. Paray, lumabasak pa ay. Ay, papanang paray! Tumagas ka pa dito ay, kada napatag na ipagat. Anya ka di dayta. At dagamin nasagap ko adabag paray. Tadda ka no, ado, house, ijabalay da kapitan. House? Imbag pa ni kapitan, tanakagatang iti ado house. Tangam da tayaw. Awan, saan latapay ang makagatang? Ay, saan ba rin? Naggapaw, iji munisipyo, tagigay nga house. Anya? Apay nga yung arong na da ijabalay da. Da itangarod kay, tibulbul siya. Alam mo tayaw, tisumbad na. Kaya't natali ko ay day house. Imbis nga'y bonong na, tinyawid na kiday. Ay, nagalasay. Mananggun daw ay kapitan. Winyag. Ang dumteng tao, ti panaway. Ngay baga tayo kinkwana. Ti matay, garabid na. Sige paray. Tay baga kadagiti datuma. Tapno maamuan daman. Way, paray. Babayinan day jay, kapitan. Kukumara. Adda na dukta na. Ngumjak ibut-butak ta. Anya ka di day tama ray. Ibagamon atap no amumay. Adda na ngig ko. Yung sikreto ko. Apay nga rin kasta tingirsim nga ay maray. Anya nga ta. Numaaman na ati asawa na.
kat saan gayam nga umno, ki alhamid na, ay, kaslaad da kayat mo asawan, marituyan. Aywan, maray. Kukwa kumati kaaduan. Nyam ay na. Ikinukudan na kiday na. Ngayon na. Ay, unay matdaytan, maray. Mabalin na mamuan, no anya day tay bagbagam. Ay, nano kas day ti asawa. Ay, sana mabalin kanya. Ang mga no ipurwak ko ijay planet Pluto. Saan ka nun samot na planeta day ta Pluto? Ay, hehe. Iso nga ron nga iso timbaga. Tadya mo lakayat nga ipurwak. Ay, adagata nga, maray. Ang lanap na pananan ti saritaan. Ay, kamaray. Sana ka gumatang no dikit umutang. No kaya't mo tal pa utang, ay katikan na kitipagas. Di kagdanag. Itad kumutla adakos. Angam na di mo kaya't, maawanan ka kumaitis suki. Ay, unay magdaitan. Mangiruruman ka tay. Ay, pumano ka malagan. Ado ti ka barangay at naggatang. Maray, pumanawak tay. Agawid akon. Sige, maray. Inteng, amum ka day apaspasagidan nak ni Mari Tuwian. Nakapay na madungo. Anak ko mga ti pasagid na kita. Amin dagitiin nal alam arumbang na ibunong mo. Ibunong mo amin idan. Ekit na ibunong kumit amin nasaya at nukasta. Ay, mabain nakiti aramid mo inteng. No di ka mabain. Siya ti mabain. Amaong kapitan. Namuan may at dagiti ho si Jebalayaw. Kahit kupwah ti bumarangay. Apay ngay niyawid mo. Ay, mapantayo Jebalayaw, tayo kitain. Anam no, di mo kayat, ni Mayor to ti umay. Para kada kayo matadagi jay, kukumpari. Para kada kayo. Waras kulta. Agpaisaw, te ko na akong kay. Gado ta ano mangyaharamid mo paray. Para iti umili, tingkakit sinarilay. Apay, di ka pa'y lamap nagmait, iti honorarium mo paray. Kas ka lamang honoraris mait paray. Ayawanan kay tibay. Isuwain kayo ramen dagita paray. Di karong da ka. Ay, agasam dagito yung nahusnay. Nagadaw. Yawit kat ni kapitan namin ay. Ay, una yan paray. Nasaya at nga tatirik na. Tagikuain na ti paray ti humilay. Ti agog. Ay, Anya pa nga iti awag mo iti kasya at klase ti tao. Agong nagpaisaw. Uwin nga rab, umala. Iguyod tayo amin di barangay hall. Tayo kay ngay waras, dagitang host. Ay kat muna pare. Kahit ito no may apa nagpipilay. Hamu tayaw, nuas ino tipilgin tayaw. Ay way pare, anan naman iti kasta klase at tao. Dilabagbagi na mo muna. Ay, adung agpaiso ti resolusyon na. Ang adu umar ti kupit na. Oh, nakita ti bunga ti saan nasaya at nga aramid mo in di ka di mabaid nga imbay inguyot ti tao ti hos at ti nagikwam. Suray dulo. Kung naknusad daan ba amuan, bilang may timahabain ka. Iso api manawat. Amahan mo ibagada ka sa buwatat. Uray siya. Pirme abain ko. Kan amin dagita yero anag da po iti gobyerno. Ited mo itirumbang apakaipayan na. Saan adito balay? No maamuan da, nakababain. Di ka makiramraman. Ay, uray siya, mabayinak may, kanjaketi may ramraman. Ibo nagmuamin dagita ija barangay hall. Wine, ibo nagmuamin ija barangay hall. Intuno ko li dampidit kan kwatap. Surut-surutem tibag pagkadantem.
Agpaisumat namin, Enteng. Agpaisumat namin ang kaninteng. Lah, duduatan tula kwarho ka. Ay, bakitam. Enteng? Masurun ka. Kat agpaisumat ibagbadami ka ni kwarho. Paligi ba daw? Si kanto ti sumaruno a kapitan. Ay, naamuanan ti bumarangay ti kinakusit ni kapitan. Matungpal mutlaring tinabayag nga arapahapad to yan. Kapitan, padawng kapurlisan. One body, my love. Siyak tumating ti asawa ti kapitan. Saanin adagay abanang. Pero hindi siguro tibain na anya. Idiing goyod dadagiti hos ijay balayda. Kasanungay, no saan man ang nasap ti pilyan ti tahaw, numadanon ti panagpipilay. Si kamot siguro, tasanin anabang ni kapitan, nabang siton. Sa bagay anyamay ti laban na, kit agdadatamay ti kinapusit na. Nagsursuro kakit di nga agdiskurso. Tainton madanon ti kampanya. Si kanto ti kamayatan ti diskurso na. Kasi nung matangag paisap ti panagdiskurso, tuya. Amangan mo inton madanon, kaya makasaw ni ti sahango ti hadwa tao. Iso nga rod nga ibagbagak asursuruan. Kasto ito ti daduma nga ibagam. Kedawag kaga kayo amin akabaranggayan. Iti kanigay duwan no kanawan. Saan kayo ang mailawlawan? Amang ikur iti saan ko anagan. Lag-lagi po nyo to'y kabsatyaw, nga aday ti sagaw, nga oray man agkalkalbaw. Apay lang rama mumutay tagkalkalbo ay. Madi mo day ka, apay amadingay. Mayat tupay timbaga. Ay madi mararamig ka kiday ti pagkatatawadan niya ka. Baday, tuyat. Mayadan para iti patadaw. Saan na pugsa-pugsat ti house? Ay, uwan paray. Paray si kansamat. Nakadanon matidano mititaron mao. Ay, wala paray. Ado pa yay tinaraupan. Amahan numasapol mo pa'y tiyiraw paray. Adda pa'y kanukay ti jibalay da parinday. Adda ka no intinday day apana ka nagiti umilay. Kasta ka day. Uray ba'y among taray. Dayto'y kit di house tayo ti kang runaan tapno makatalong tayaw. Nang runa kada tayaw nga awan irigasyon na. Kasapulan tayo ti house. Bay amon de tayo raw. Uray kukuan ni kapitan. Sa bagay, alam maday, dahil ngay naramid na. Bay ambawon paray. Tatay kunadang arudan. Sana maturog ti Diyos. Dumtang to ti aldaw ang maka-ameris ni kapitan. Wid kidi paray. Sige pare, tayo nakman nilipas day al-aradwar, tapno marapan matay. Apay, Enteng, hay, naliday kamat, nakapanimid kapay, adalak pampadodute. Amangan mo't no adaguri-guri yaw mangkain, Ibagam numaditirik na, awad. Malagit pulag ti madigay na kabit ko. Ay, unang girl. Madingag bay so dagiti na aramid mao. May mayat matla no husto ti aramidam. Tapno awan pakasarsaritaam. Ay, awan ti aramid nga agnanayon ama ilamang. Nangruna no daka isunat payso. Iti opisyal. Masapul anak pod naw iti pagrebanganda. San kat nga ramatan na ti saad na. Tapno agaramit iti kalukod, tod no dayta Enteng. Ti pagwadan nga opisyal, tumulong iti kabaranggayan na. Saan kat atakawan na, pudno ang kail. Isuano sakto ti kapitan, oy, saan ato ang takaw, kan saan ato ang agkusit. Ay na, kapitan, di may isang opisyal, pagsirbyan na ti kabaranggayan na. No nasayat kakadakwada, kayat da ka. Ngam no adda ano mangyam, gumuradakan ka. Ala sigay, dinan, tinagibusan ti sabali pa'y amarang. Dito'y drama tayo, Kapitan!
Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Voyji Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Junre. May sabay asagot kada kayo, ti MPDC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Tap na Enteng. Ang natura sa'in, mabisin ako na. Di mo dawagan kanya kachay, tawan relo. Worship, mabisin ako. Pangal daw siguraon, ta mabisintan. Boys! Nakita ya, dito baro arilap. Matanga mo, baro arilap, tatabaraw. Why, dito, nakasuot ka niya. Wow, nagwapo ah. Ay, katwida. Dangina dito, arilap. Kasanot kang ina na kay. Ay, kit na sarap with a kwarta. Masigay, manawan kayo. Damit ko makas di aray lang. Di na magta kumano na ito oras step. Ay, wala niya. Nalipatan damat ang tinagdamag. Ang ganil, kanonak na arigalwan. Kape arigalwan ka. Hindi pa lang bagbagam arigalwan nak no birthday. Manuktawan gaon, nga maging gaitan, di nakpaili ni galwan. Awan, anya. Hilaw, ti kayat kong nairigalom kanyak. Di kas larilo ni tata ba daw? Kahit napalap man na dirilo ni pare pa daw. Nangina kano day di arilaw. Ay abam, papaapalan na kalag day jay. Basta, rigalwan ng itirilawang gay. Sige. Jay, kas lariluan ni tata ba daw? Jak kayat ti sa balay. Hapay, anya di pagpagatan kan ka ni Kwaro gaya, ay relo ngarot ka daw, di kasla relo ni pare pa dong. Pinaapalan na lang ni Kwaro kastabat ni pare pa dong. Nalaing nagpaapal, nalaing pangad pasikat ko nam parekot ko, no pangalaki ti gatan ko iti relo. Ay kata, adu aribo mat ate ka sa pulam. Awam mangarod makukwartak. Anya kanu aklasi tirilo ti kayat na aya. Di ngarod kasla itirilaw ni pariba daw. Dagi jay branded kas jay. Dakkel a problema day taa. Day taman laangan ng paspasikat tinararamid mo si kabadong. Kasadong nga mau ay na. Amo kon ti ugalim. No adda baro agamit mao, mapan mo ipaspasikat. Talaga may pasikat ko tabaro harap. Kay masapol mapan mo ipasikat, ay kitwida. Anan mo kumangay, gujak ipasikat. Di ka lang mapain. Pagbay na kumangay. Adda ka baro arilop, di pasikat ka. Sino pa yaya? Tijak nang ipasikatan, da ito'y arilap. Sigay, sursurum amin at taga-kabildatan apan ipasikatan. Amukay, takas ta unay, ti apal, di ko araw. At da nga tayo hatang nayay, tikas to'y arilap. Pulos. Aglisi ka man kagdidi tapag na. Kay nakgumatang iti bugoong di tatersina ni Marikwanang. Ay siya ako, ti mapan gumata. Sikan, wag. Kayat mo, ti magmag na. At no ibaon ka nagadwa reklamaw. Adayo, kabat-batuan ti pagnaan, nagpudot ti magmagna. Kung kunang, ita, agboluntaryo ka mapan gumatang. Yawat mo, di kwarta, tamapan naggumatagay. Hari ko na. Day, anya day ta makasisirap ka ba daw? Masisirap ka dayan, dito yung baro arilop, maray. Rilo day ta? Kitwa na. Kita mo nga minamaray, may na. Makasisirap, may. Nangina nga may, iso makasisirap. Nangina, kitwa na. Hapay agririlo kaya tisaglalaka. Ay,
dagiti lalaki ati kayat datagrilo iti kasta. At danto mang tulad kanya ngagrilo iti kasta maray. Asino nga tanga iti makagatang iti kasta arilo? Imbaon nak nito ang gaw nga umayag umatak. Ay kahit umay kumitin ni pasikat na iti rilo ka. Kahit tanyang arod ti katangam ngay. Bugong man maray. Agsida kay ti bugo kat nagniin at arilaw. Makasisirap na yung dirino ni Tata Badong, che. Ha? Nasisirap ka? Pirmay. Nagninagayam dirilo na. Kay, gumatang ka matitikas jay, che. Kaya't kukumangaraod. Iso ang nagpagatang kinyangal kaw. Kay, igatangan na ka. Siyempre apay kid din na din nakigatangan. Apay, adult kwartan ni Apo Kapitan. Ada, kunas ka na igatangan naknyanggal kaw. Ay, awad na daktalad at kwartan. Wala balibalik tadak ti bulsak. Awad, kahit tay pitakam ngay. Resibo ti karga na. Awad may karga akwarta. Iso nga, inlakas akon. Ay unay met daytan integ. Harlapulos na awan kwartam. Kasado nga iti pagpagatang kan kanit kwarog arilo. Ay na, dayta ita ti dakil aparikot kaw. Paring daig! Nay! Ay ayaban na ka ni parim apadong. Apay ay aparay! Oh my God, nag-istorya ta! Ela, umalakam! Ay na, pasikatan na kalaong dayta inteng. Ay amo. Baka muak mo ito, mang diskarte. Apay paray. Ay kat ipakita lang muking ka, dahito yung hilop. Asagat gatang ka paray. Uy, barbaro Hehehe, talaga baro dahito paray. Nagina siguro, dahito paray, tuwin na paray, hangina talaga. Buyan na lagan day, bayat. Dawaling. Baka sisirap. Hehehe, bayat paray. Manag-naglaing at talaga nga original sa ito'y arilo paray. Handa pagbagay mo paray. Ay, bagay ka paray. Ay, paray. May damagin nga ako sa'yo. Ano yon paray? Ay, andat oras na. Oras? What? Jakan mo kahit no andat orasan. Apay, awan sa balay, apagdamagan. Damdamagan ka at adang arodrino. Anyati oras na ya. Nagnidarilo deta paray. Di mo kunay, at di mo abuti oras. Adya ti damdamagan paray, oras itawin no, oras idikalman. Ita! Anya nga mina na ya. Adya serbina de tarilog no, di mo abo kitain. Ay, kita mo ba? Anyakit pa sa anong nga. Bagam ngarugan. Alas 2. Pasla, alas 11 sa paray. Alas 3 sa matay. Ay saan gaya? Alauna. Ang malumay. Ay, alas 9 sa kaya bay. Nagpailig yung uncle mo, kwaro. Yes! Mapan ako ni gatangan ni Tirilaw. Awan ba't imbagbaga na gatanin na? Relok siguro ati mapan nagatangain. Sapay ko Urayak ni uncle ko dito balayaw. Padaan at Tirilaw. Labinsit, ababsantik pa sa iros, nga gawit. Ay, diyak pa agawid. Urayak ni uncle ko sumang bait. Apay mo sa palapada naman. Katangan na ko ni Tirilaw. Kastaya, di kaslarilo ni Tata Badaong. Imbagma, dan tumbaro arilo, wana. At adamanan at tumalaki ay, adumanan at chicks na kurso na dakin ka chek. Sigurado na ita. Uray dya ako nag-aaral, siya itong teranda. Ada si Marting Ajip. Hindi, uncle mo di bumaba. Sige, nagbati kan ditawi. Sabtak ni uncle kao. Okay, tirilo kain. Ay, wad kaya ba? Di nakinggatangan. Isulti lagi pakat, hindi nagpailyak. Ayan nangarap ngayon. Tapay kaya't bo, tikaslay tirilo ni tatababa daw. Yung bagak magkun kayo, di akas di kayat ko arilaw. At ay bagak kagam, di mo ibagbagay ti sa balay, Anya na itanggang, di paspasikat na arilo na.
Ket naperde. Anya, win. Paspasikatan na kalag. Ket nung nagmayat, makasisira. Uray damagam ti oras. Di na maibagaatan na perde nga rod tariluna. Kusta ka dang. Kaya't mo ti agdrila. Iti na perday. Ay marakrak sanday dyan. Ay diyak kayat na. Tistigan to ni Tata Babado. Tapno mamate ka kanyak. Damagam to. Noon na ti oras. Maturog ka man, agdegos ka man, suot-suot mula taday tarilog. Diyak ka mo no apay. Nariga din na, no may takawin da. Unay katatakawin din, nariga teng. Sa pinagnina ti pananggatan ko iti daytay. Papanam ngay nga rod manain, italay. Di ka lang maamang ipaspasikat day tarilog. Nagadungarab ti umak-apal. Baysa ditan ni kwaraw. Magpatingga dala ni na iti apal. Tawan kwartada, ngay gatang da. Dayjayan ni kapadom. Papanan namang natan. Da. Kastao na iti panangiwas-iwas na kadagiti ima na amag na. Ay namare, ipaspasikat na na Jerilo na. Sa bagay, kasta talaga dayata o... Amin sa atawa makita na Jerilo na tipaspasi ka na. Hanggang amum ka day marikwanang. Adda natakwatan ni Inteng. Nga, di nagayam amo abasaan ti oras. Ni kabadhong? Wen. Ay, jay lagpasikat ti amo na. Hanggang no damagam ti oras, tila ibagbagana. Jak amo da itaa. Ay, anya nga tati pagsarsaritaan da dita paradahaan da kwaraw. Di magas mo dita ni kabadong. Kuni, madaman ti pa nagsasarita da. Anya kwaraw. Makagatan ka, dito rilaw, akas dito rilaw. Nagbabawi ka ang tatabadang. Awan for ka ba niya? Amuklatan kay. Nangida kamay, dahito ari daw. Sumungbat ka. Di kagpatim. Napil di ka numat de tarilaw. Kasta, nya pirde. Kabarbaro day tawi. Napil day. Sige man. No sana napil day. Ibagaman nga rin niya ti oras ita. Haka, oras ka na o tataba daw. Apay ayada, bagkayo adabag iti oras. Sika nga rin ti adarilo na. Kaslamit la oras iti kalman na. Hey, mamate ako na perdi tirilom tatabanaw. Dite, saan ka nga katawa? Abay nga rot na di mo may bagati oras. Ay kataguray kayo ba ta? Oras. Ti oras kita. Wanan. Naperya talaga ti paspasikat mo arilom tatabanaw. Ayan, huray kayo Papit kita palag. Kung manatawa kayong tubig. Unayawan rilaw, may bagati oras. Ay, ibagaman, Jep. Alas 12 ni titingatal daw. Oras ang tipangal daw. Ay, nagiling ni Jep. Alas dati si panood. Alas 12 na ya. Kasla alas 10 pa lang may dito rilaw. Tapil dia talaga dia tarilaw, tataba daw. Jak kaya tikas tarilaw. Riyan. Ayan, Mal. Adak kiti salas. Apay aya. Natandyawan akmaran kada kuarap. Apay, damdamadin da nga raw, doon niya ti urasay. Kahit, widyak mo ambaw, doon niya ti urasay. Hay, unay kan ba daw? Pasikat ka apasikat. Di mo magayam amo kita ang ti uras. Ay kitsuruan na ko na. Siyak pa'y mo ti pagpasuruan. Apay, di mo amaw. Diyak to pa'y makita no sa dino ti ima day tarilo. Ang nagbabasit mo. Ay, unay Pasuro ako making kakay. Di mo magayam amaw. Kunak man no nalalaing ka, numiti siya. Matangay kwadrog. Awan mo't kwarta. Awan di gatang ko, itirilom panangin na. Unay saan na ko na gatangan. Diya ko nabalan tirilo ni tata ba daw. Nawin na, kanan mo day jay kay, naperdil. Kun, saan na magayam mo, kita iti oras, isubay. Adat serbi tirilo, no di na mo kita iti oras. Ginalakalahangan ang kain. Bala, inakta kita.
No, duatan to, kapno makapili ka. Ngam, agora ka. Among kita iti oras. Amo ka ang gail. Nakakalain. Paiwantik wanda ito, chat. Wine. Hihihik. Sige man, kita man ti oras. Nalas 8:30. O, kita man eh. Hihihihi. Kunak no di mo tad kita iti oras. Aya ti oras ay kwarab. Ape ada hamit ti pagdamagam, katadamat rilam. Ngagpasaw. Ay, bay amo, tagrilorila. Agsalod-sudap tulangay, doon niya ti oras. Ay na, tahatabadong. No gumatang ka iti gamit mo, siguraduam nga amom nga usaran, saan na atap nung ipasikat mo. Sigay! Tinagjibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Kapitan Enteng. Dahil, napiasa na matagtagarin yan tayo. Hindi pa namin sa nakastad na. Amin amay gamanda itupak na. Nadlaw ko nga raw. San pa nga umisang. Kastano awan ko kwarta na. Dangag ko na itayang kay. Ang gasong tayo kay. Iniala sa small lang arudan. Nangag na bay lang may. May kayo maganda. Maganda ko rin. Agsira pa yung ititangan kagtangyaw. Dahil dita si danang kayo. Alargiyak dita. Andiyan. Aggagatulak nagsidat ititangan kagtangyaw. Ibagamakan yan tin nga umay lagta dito tersenak. Naurawang kwarta na. Mabayang ka nga umay. Apay, awan na pulos kwarta na ya. Awan ka now. Siap tupay na ya. Awan mo tin may gatang itilakok. Ano sa kapambantayan dagito'y lakok. Akin de kan krispap. Apay, asinaw ti awan kwarta na. Ay, sana siya. Urekas ka sanaw, at damat kwarta. Haplunak malagay. Siyak mare. Awang kwartak na igatang ko'y tilakok. Ungan yan tibanang. Awang kanong magkukwarta na. Ay, mapanak man nga ron di tayan dagiti kukumarek abaknan. Ha? Na? Gaputawan makukwartamen panawan na kamen. Amumaray. Dagiti daduma ako kumaray. Adu ti kwartada. Ay na, di mo nulitan. Tamasakitan lang tirik na kamakangnog iti kasta may bagbagam. Wen magngagpay siya na natuyang. Abe adi mo kaya naka-istorya dagiti kukumarin ngawan makukwarta na. Tay talak silpag dar aramid da unay ha. Pati sa walisam. Aglisi kang amin Hit kita ngagwalwalisak. Di mo pa'y amot aglisay. Bigat nga bumuot na. Wena, tapa nagbabayad man iti kuryente, kat awan pagbayad. Sumandil pun kapay lang mat dit Sa dagkumadlang tek silpon tapno di kagong uwet. Deta, hindi sukon ti silpon ko. Inkadla ba? Nagrigat te kastoy. Kalpasan na. Aglinis ka. Imbis makakuya ko imbit datawi tangal daw. Agriri ka? Agriri ayamot pada sim ti agriri taipakpon kuken kada ti walis ngay gamkaw. Parisay, itay ka pa bumanumba dita pampirya. Napanuga kon. Japan na pundo ti 5 adram. 5 adram. Nagadon paray. Nasket na tugpalak ni Bana. Tanda kaong ungutan na ita. Aray, di mo ka dimadlaw. Anak kasukata. Naka-isputin ka mga kastaw na. Where are you going, paray? Mapana ag-text, paray. Mga numakita na ka, unumangag na ka, nimbareto yun. Dakis ka. So, pinigsaan, paray. Kasano matag nga makaumaya magparay. Nagadumat ti work ko, ipatpatrabaho ni Bana. Ado, tiyam amok atiks king kaparay. Entelim! Kita na, suks darasa. Sa mag-uut mo ako. Tilikato man ang paray. Agumuhitin tinta.
Ay, ala, itong maminsan to, sumurtak nga, chicks! Ay, umayak man makis-istorya di Twitter na malay. Inbagla ama iliw-liwag ko, tikinaawan ko arta ka. Nasaya at may ka, mare, tapnada ka istoryak. Ay, ni mare tuyang ngay aka istoryam. Di na kaya ti umay maki-istorya, tawan ka no kwartak. Kanuray si ka, awang ka no kwartam, iso di na kaya ti maki-istoryakan ka. Apay nga muna nga awan kwarta. Imbaga ngamin ni Kwarog na sikreto nila kumaday jay. Bay amon ta hindi ka lang nag-iisa mare. Agpadata nga awan kwarta na. Labsan kayo pa'y kukumaray. Ay jayan ni Mare Tuyan. Nakapayong iti sabong-sabungan. Agpaabagatan bay. Mapanmanan na itayan dagiti. Kunana abak nang ako kumari na. Ay Maritoyang, dumagas ka pa'y. Agur oray, dagiti babak nang ako kumarik dit abagatan maray. Danod mau. Ay, nagrigatan no awan maku kwartam. Taadaywan nakamiten ti kumarem. Amumeten ti ugali day ta kumarem. Nangitulodam ko ni Tata Badong, Chef. Shhh! Tagaray! Damdamaga lang. Hindi biglang likaw, tinangituludakan guama. Biglang likaw? Hape-hape ni kasaam. Hape, aya. Mangag ni na to yan. Awan, nakita nagpaabagatan ito digat. Saan pa nagawig? Di mo magbagakan guama. Tatinang danan na ni Tata Badong, agulimay. Mapan ka madan at chicks pare. Haikit uwid na pare. Sumulat ka. Baundak man diba nang aglampasap. Agasam di kunan na kanya. Pasiling kanu di datarme. Ay sayang. Saan ka madan na makasulat pare. Kanayot ka bata na mapan nag-chicks pare. Naimbagnusan abad-badlaw ni Bareto yan. Kasano ko maamakadlaw ngay pare. Kit inal daw may mapan makis-istorya kadagiti ko kumari na. Ayan! Isuan na waya rumor baray. Uray ag malmalim ang ngawan ni Jibalay. Tag malmalim may ituyang kaw ngawan ni Jibalay. Rumwal ka Mike badang. Way. Agpada talakit din arumwar. Nakapurpurma ka pa'y. Nagbangbanglo ka pa'y. Uray mo siga. Nakasukat ka Mike. Mapadak di taayan dagiti babak nang ako kumaray. Adamot pa pa na. Sa dinaw, ay di ka nagdama. Pajak damdamagay no sa dino ti pagpapala. Mapankan siyamat ag checks. Kita umaday tangaw galay. Pagsuspitsaan nakpailag may. Awad, daramit ko akasta. Tuyan. Bagay. Awan madmadlang mo kad ni pari badong? At dangarod mare. Dandani inal daw amakitak arumwar. Iluglugan ni Kwarog. Mapmapanda ijay ilay. Anyat raramidan da ijay ilingay. Sigun ni tinanggag ko. Mapan kano ag-chicks. Pudno ayaday tangay bagbaga mare. Wen mare. Apay, saan nga ta makadlaw ni Marito yan? Kasano amadlaw na? Kanayon mo tama panijayan dagiti ko kumari na babaknang. Sa bagay mo't kit di kita naglugad man na ni tricycle ni Kuano. Ganyan. Sino di agkang kantay di kusina? Bagay pala. Sino pati sa bale? Naglutaw no saan nga di ante mabanang sana nga gungungan? Naragsakag. Di mo badlaw asadan nga gitup-tupak. Nagimas ang tilutlupon na si Darangan. Ay, warog!
May gamad dito kusina. Habay antay, ibaon ka mapag gumatang iti asay. Umayan antay. Bay amlatang nagtugaw niya ang kalmutita takaasimay. Anabambad no. Ay, talaga na simple tanyantay. Mahata iti asayin kagawad. Aguray ka man, warog. Agpuno ka man kanyak. Kunyatibod now. Pangitutulod ang kani ka ba dong ijay-ilay? Ha? Ay, owang. Ibaghamon Sika nga minti paglugluganan naka. Mabanad chichiks ni tata ba daw? Na! Lukas ta! Podno di suspit sa amin ka ni Mare Banang. Ngam di wala bagbagan kininana tuyang Kasano ngay bagame ka, di na kami pa'y kasarita. Ay, at tuyin tay asinagat-gatangam, kwarog. Nakatugaw kami tayo, dito'y sirap ti salamagi paray. Ay, madamdamakit, aginadak paray. Mayat ti maturog dito'y tapresko. Apay, saan nakapinagsak daw, kung pinaglampasaw ni Maribana. Saan yun paray? Nagbulbulong taryo at nga, kunan nga isula. Na, siming patan na, ni Kumaribanang paray. Ayun. Jak naman kinisan, di unoraryo kung wainyawat ko kwan. Itatasan na ka na pinagtrabaho paray. Mapanda nag-cakes, Aginanaa. Adon tuman ang titrabaho, iti barangay hon. Si kalagtag di mapan. Kita man pa saan na pan, iti abagatan ni nanatuya. Kasi nung amo masya na napan, ada ijagtanda na nakapanimid. Ay, wine. Problema dun sa amay. Kasi ka mamuti, sukat dahi sa bali, Unang, di mo ibagbaga at chichiks ni tata ba daw? Diyan ibagbaga talaga. Nakadlaw siguro ni nanatuya. Nakadlaw na, hindi pa yung aramida ni tata ba nung tikas jay? Taasay ni nanatuya. Uray siya, madmadlaw ko analiday ita ni Marituya. Namuan nan sa matanyag chichiks ni pared ba dong? Ay, tuwan siguro, tulungan niyo te kumaryo, Bagbagan niyo. Ay, kasano ko maabagbagaan me, kat di na kaminto pa'y kasarsarita. Lablabsan na kami lang numakita na kami. Apay na, ay awan nga rod kwarta, me kanimari kwanan. Kayat na dagiti ko kumari na ije abagatan, tababak nang da. Apay di na amaw, dagiti awan ba ko kwarta na? Kat isuda, tipod mo agayim. Di na mo siguro. No asitgan na kami ni Marituyang, ay katulungan milata. Apay kit din, asaan? Naumakog king katuyan. Apay naumakay, basta naumakog. Apay masapol nga darasun na. Ay, dong-dongwan ka itikas tao na anam na makamot gaya ba na. Ngita, nagsangit pelay. Mapankan maki-istorya ka dagiti baknang ako kumaling. Tarumwarak bitay. Kaslama ba ni Marituyang au masidag? Ay, paya-paya man, Mare. Ay na, itay pay-lapay paya-payak. Mare, umay ka. Di ka agbabain. Awan mo't sabsabali ka na tayo at alaw. Umayak man garod, kukumaray. Ay na, idi payla kumangamin nga imay ka Ang derdiritso ka mangamin di kabagatan. Ay, kunak nga may numatulungan dagdag itibak ng ako kumaray. San ba't gayam? Da kami, Mare. Uray awan makukwarta mi ka ni Mare Kwanang. Si dadahaan kami lata at tumulong kan ka. Wen, Mare Tuyang. Saan da ka baybayaan? Enteng, kasaritang to ni Paribadong. Ibagam, tasaan na alukwad ni Marituya, kinasarita ni Marituya. When kasi nakalidliday. Apay,
gaputa bakutan ni Marituya. Isukatan ni pare badong iti ubay. Saan mo't pa mabalin ay talaga. Iso nga ungtam jay kumparen. Ay, day kit din a checks ti pangibusan na iti kwartana. Ay, ungtak ka talaga. Ay, agam, amagan mat no awisan naka. Ay, kwa saan? Ha, asumurot kan kwa na inteng na. Erwar ko dya balunot ko manipo de tilakasa. Okay, asino ti Ryan? Ikataba dong itulog ko man ni de biglang likaw. Nalapsat mga sasareta da ka ni Kapitan. Ano na? Ang mga no awisan na ni Uncle po sumurot kan kwa na. Siguro. Saan no daytan? So na mabalain. Jack ida loud no maawis na ni Uncle Cow.